Lucas Kapitulo 6. Karon nahitabo sa ikaduhang adlaw nga igpapahulay nga siya minglatas sa mga katriguhan ug ang iyang mga tinun-an nagpangutlo sa mga uhay ug nagpangaon sa mga kinusukuso sa ilang mga kamot. Apan ang uban sa mga Farisiyo nag-ingon, nganong nagbuhat kamo sa supak sa kasuguan nga pagabuhaton sa adlaw nga igpapahulay? Og si Jesus sa nagatubag kanila miingon, wala ba ninyo mabasa bisan pa ang gibuhat ni David sa gigutom siya og ang mga kauban niya? Naunsa nga misulod siya sa balay sa Dios og mikuha og mikaon sa tinapay nga gibutang sa atubangan sa Dios. Og iyang gihatagan usab ang mga kauban niya nga supak man sa kasuguan ang pagkaon ni adto kundili sa mga saserdote lamang. Og siya nag-ingon kanila, ang anak sa tawo Ginoo sa adlaw nga igpapahulay. Og nahitabo sa lain nga adlaw nga igpapahulay nga misulod siya sa sinagoga og nagtudlo og may usa ka tawo didto og ang iyang kamot nga tuo kuyos. Og ang mga eskriba og ang mga Fariseyo nagbantay kaniya kung pagaayohon ba niya sa adlaw nga igpapahulay, aron sila makakaplag og hinungdan sa pagsumbong batok kaniya. Apan nahibalo siya sa ilang mga huna-huna, og siya miingon sa tawo nga may kamot nga kuyos, bumangon ka og tumindog sa taliwala. Og siya mibangon og mitindog. Og si Jesus miingon kanila, ako mangutana kaninyo, uyon ba sa kasuguan ang pagbuhat sa maayo sa adlaw nga igpapahulay? Kun ang pagbuhat sa daotan, ang pagluwas sa kinabuhi, kun ang paglaglag ba niini? Og siya mitan-aw kanilang tanan, og miingon sa tawo, tuy-ora ang imong kamot. Og siya nagbuhat sa ingon, og ang iyang kamot hing-ulian nga maayo, sama sa usa. Apan sila nga puno sa kaligotgot, og na nagsinultihay ang usa og usa, kung unsay pagabuhaton nila kang Hesus. Og nahitabo ni adtong mga adlawa nga siya miadto sa bukid sa pagampo, og didto nagampo siya sa Dios sa tibuok gabii. Og sa pagkaadlaw na, gitawag niya ang iyang mga tinun-an, og nagpili gikan kanila na 12 nga ginganlan usab niya og mga apostoles. Si Simon nga ginganlan usab si Pedro, og si Andres nga iyang igsuon, og si Jacobo, og si Juan, og si Felipe, og si Bartolome, og si Mateo, og si Tomas, og si Jacobo nga anak ni Alfeo, og si Simon nga ginganlan ang makugihon, og si Judas nga igsuon ni Jacobo, og si Judas Iscariote nga nahimong mabudhion. Og milugsong siya uban kanila, og mitindog sa usa ka dapit nga patag, og ang usa ka dakong panon sa iyang mga tinun-an, og usa ka dakong panon sa katawhan gikan sa tibuok Judea og Jerusalem, og sa baybayon sa Tero og sa Sidon, ming-abot sa pagpatalinghog kaniya og pagpaayo sa ilang mga sakit, og ang mga gisakit sa mga espiritong mahugaw nangaayo, og ang tibuok panon sa katawhan naninguha sa paghikap kaniya. Kay may gahom nga minggula kaniya, og nagaayo sa tanan. Og siya, sa giyahat ang iyang mga mata sa iyang mga tinun-an, miingon, bulahan kamo nga mga kabos, kay inyo ang gingharian sa Dios. Bulahan kamo nga mga gigutom karon, kay pagabusgon kamo. Bulahan kamo nga nagapanghilak karon, kay magakatawa kamo. Bulahan kamo kung pagadumtan kamo sa mga tawo, og kung pagaayran kamo nila sa ilang katilingban, og pagapanamastamasan kamo, og pagapanghimaraoton ang inyong ngalan tungod sa anak sa tawo. Managmaya kamo ni adtong adlawa, og managlukso kamo sa kalipay. Kay ania karon, ang balos kaninyo, dako didto sa langit, kay ingon niini ang gibuhat sa ilang mga ginikanan batok sa mga manalagna. Apan alaot kamong mga dato, kay ang inyong kalipay, nadawat na ninyo. Alaot kamo nga mga busog karon,
kay pagagutmon kamo. Alaot kamo nga nangatawa karon, kay managkasubo og managhilak kamo. Alaot kamo kung ang tanang mga tao managsulti sa maayo tungod kaninyo, kay ingon niini ang gibuhat sa ilang mga ginikanan alang sa mga bakakong manalagna. Apan ako nagaingon kaninyo nga mga nanagpatalinghog, higugmaon ninyo ang inyong mga kaaway. Buhatan ninyo ang maayo sa mga nanagdumot kaninyo. Panalanginan ninyo ang mga nanagpanunglo kaninyo. Og managampo kamo alang sa mga nanagpasipala kaninyo. Sa nagsagpa sa imong aping, itaon usab kaniya ang pikas. Og sa nagkuha sa imong kopo, dili mo usab pagdid-an sa imong sapot. Ang tanan nga nagapangayo kanimo, hatagi. Og ang nagakuha sa imong mga butang, ayaw pagbawii sila. Og sumala sa buot ninyo nga buhaton kaninyo sa mga tawo, buhata usab ninyo kanila. Apan kung kamo nagahigugma sa mga nahigugma kaninyo, unsang mga pasalamat ang mainyo, kay bisan pa ang mga makasasala, nagahigugma ni adtong nagahigugma kanila. Og kung magbuhat kamo og maayo, sa mga nagabuhat kaninyo og maayo, unsang mga pasalamat ang mainyo, kay bisan pa ang mga makasasala, nagabuhat sa mao usab. Og kung kamo magapahulam, ni adtong aduna kamoy ginapaabot nga madawat, unsang pasalamata ang mainyo, kay bisan pa ang mga makasasala, nagapahulam sa mga makasasala, sa pagdawat sa mauman usab. Apan higugmaa ang inyong mga kaaway, og buhata ang maayo kanila, og magpahulam kamo sa walay pagapaaboton, og ang inyong balos madako, og mahimo kamong mga anak sa hataas o yamot, kay siya mapuangoron sa mga dili mapasalamaton og sa mga daotan. Busa magmaluloyon kamo, ingon nga ang inyong amahan maluloyon, dili kamo maghukom, og kamo dili pagahukman. Og dili kamo maghukom sa silot, og kamo dili pagahukman sa silot. Magbuhi kamo, og kamo pagabuhian. Maghatag kamo, og kamo pagahatagan. Taksanan nga maayo, nadasok og natantan, og naogdo, hangtod nga moawas. Igahatag nila sa inyong sabakan. Kay sa maong taksanan nga inyong gitaksan, pagatakson usab kamo, og siya misulti usab kanila og usa ka sambingay. Arang ba makagmando ang usa ka buta sa usa ka buta? Dili ba mahulog silang duha sa buho? Ang tinun-an dili labaw sa iyang magtutudlo. Apan ang tagsa-tagsa, kung mahingpit na, mahisama sa iyang magtutudlo. Og nganong ginatan-aw mo ang puling nga anaa sa mata sa imong igsuon? Og wala mo pagtagda ang pinutol nga kahoy nga anaa sa imong kaugalingong mata? Kun unsaon mo pag-ingon sa imong igsuon, pasagdi nga pagakuhaon ko ang puling sa imong mata, sa wala mo tan-awa usab ang pinutol nga kahoy nga anaa sa imong mata? Saling kapaw, kuhaa una ang pinutol nga kahoy nga anaa sa imong mata, og unya makakita ka pag-ayo sa pagkuha sa puling sa mata sa imong igsuon. Kay walay maayong kahoy nga magadala og daotang bunga. Wala usab ing daotang kahoy nga magadala og maayong bunga. Kay ang tagsa-tagsa ka kahoy sa iyang bunga, maila. Kay sa mga tunokon ang mga tawo, dili makakuha og mga higos. Bisan sa mga sapinit, dili usab sila makapupo og paras. Ang maayong tawo, gikan sa maayong bahandi sa iyang kasing-kasing, magapagula sa maayo. Ug ang daotang tawo, gikan sa daotang bahandi sa iyang kasing-kasing, magapagula sa daotan. Kay ang baba magasulti gikan sa kadagaya sa kasing-kasing. Og nganong nagatawag kamo kanako, Ginoo, Ginoo, og dili kamo magabuhat sa akong ginaingon? Ang tagsa-tagsa nga moanhi kanako, nga magapatalinghog sa akong mga pulong, og magabuhat kanila, ipakita ko kaninyo kang kinsa siya igapakasama. Siya sama sa usa ka tawo, nga nagtukod og usa ka balay, nga mikalot og halalom.
og nagpahamutang og patukuranan ibabaw sa batong bantiles. Og sa pagbaha sa sapa, ang sulog mihampak ni adtong balaya og wala makatarog kaniya. Kay gipasukad sa batong bantiles, apan ang nagapatalinghog og wala magabuhat. Sama siya sa usa ka tawo nga nagtukod og usa ka balay sa ibabaw sa yuta nga walay patukuranan. Batok niini ang sulog mihampak og gilayon kini napukan og ang pagkalaglag ni adtong balaya dako kaayo.